Laing 88.1 milyones pesos nga balor sa smuggled nga sigarilyo gikan China ang nasakmit sa mga sakop sa Bureau of Customs sa Pantalan sa Sugbo. Among mga kargamento nakapangalan sa GRR Trading kinsa mausab ang importer sa laing mga smuggled nga sigarilyo nga nasakmit niadtong Agosto. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Sulod ining mga karton ang laing minilyon nga smuggled nga sigarilyo nga nasakmit sa mga sakop sa Bureau of Customs Port of Cebu. Matod sa customs nga niabot sa Sugbo ang duha ka container sa smuggled nga sigarilyo gikan China ni adtong Agosto 8 ug 13 diin gisulod kini og managlahing kargamento nga gideklarang mga payong ug furniture sama sa laing minilyon nga sigarilyo nga nasakmit sa miaging buwan susama gihapon kini og importer nga mao ang GRR Trading. Nilusad kagahapon ang customs og managlahing physical examination sa mga kargamento inabagan sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Sa unang container, nakuha ang 851 ka mga master case sa Mighty nga sigarilyo, samtang laing 911 ka mga master case sa Mighty, Fort og Marvel nga sigarilyo ang nakuha sa ikaduhang container. Gibanabana nga mobalor og 88.1 milyones pesos ang maong mga sigarilyo base sa street value niini. Ni-issue na ang customs og warrant of seizure and detention batok sa mga kargamento tungod sa kalapasan niini sa Republic Act No. 10863, Customs Modernization and Tariff Act. Niadtong Agosto, unang nakasakmit ang customs og 92 milyones pesos og laing 54.6 milyones pesos nga balor sa smuggled nga sigarilyo sa Pantalan sa Sugbo. Chari Coronel, Newsbeats.